Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka nako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Uhaw. Gutom pa. Dili ko mapusog sa mga prutas ka mo pirmi na kong kanon. Pero wa ko'y mahimo. Wa ko'y bugas nga malungag. Ug wa ko'y laing mainom nga tubig. Tinira sa sapa. Kalisod, uy. Ako rang padang ako magamit sa pag-inom. Ang bisit kong naong. Inigdungaw na ko sa tubig. Makita ko ang kangilad sa kong naong. Ngilad. Dagang nagbitay-bitay. Angay kadlukan sa mga tao. Angay patyon kay ngilad og naong. Oh.
tuod. Nganong dili naman lang ko maghikog. Gusto kong patyon sa mga tao. Mahadlok sila na ako. Puso sa pamayangan kawitan. Wa na'y mag-uol ko ron sa'y mahitabo. Kay mismo sila si Papa o si Mama nagtuo nga patay na ko. May pagmamatay na lang tuod ko. Dili ko angay mag-antos o ingon ini nga silot. Kining silot ang ipahamtang na ko. Ug di na ko magpaabot pagdug ang ini. Maghiko ko. Pangpang. Dunay pangpang dito sa unahan. Muadto ko sa pangpang. Naurot na ko sosenta ng mga ansyas lungsod. Pero ay ilahanan nga. Gipinda mga lahas ito ni Senorita Fanny. Gagikawat. Ang retrato ni Senorita Fanny. Guwapa ka siya. Bata pa siya ini. Pero biluto nagmayo ang kagwapa. Mahal ti ka. Saksyan ti mo kalimutan nga mahal ti ka. Ug ako mismo magkasabot kung anong mibati ko yun ini. Kung nga nangandoy ko ni mo nga nahibaw man ko. Nga dili ti ka maangkon. Bisan ka niya buhi ka pa. Ug bisan mo ti karon nga patay ka na. Pero di ko kapugan. Ambot ko nga nung nahigugmam ko ni mong sama ini. Pabuta ko sila yung kalibutan. Uabot ang panahon nga maapas ko niya ko si Senorita Fanny. Dini, kining dapita. Hapok kang tanawon ang pangpang dito sa upos. Kung maho ko, nakasiguro kong mamatay ko. Kaya daghang kay mga dagkong bato. Muna ako buhaton. Aron dili na ko mag-antos. Muambak ko din sa pangpang. Laong di kayo. May mong magkuhay-kuhay ang akong lawas inigtog pa sa ubos. Mama Esperanza, Papa Felipe, dili na masakitan inig mahitabok na ako. Kaya wa naman mo makailan ako. Nagtuo naman mo nga patay na ko. Busa ako talang tinunun. Muuna na lang ko ninyo sa laing kaliputan. Dili ko makaantos inig silot kag ipahamtang na ako. Busa, adios. Mampak na ko. Hoy! Dili lang! Sarilan. Dili lang!
Ayaw pagambak! Ayaw pagambak! Ayaw ko po. Dili ka agay maghikog! Dako na sa! Silutan kas ginuha na! Gisilutan ako kadaghan. Busa buhi ko. Ayaw na! Kadalog si mong panit! Minat imong butoy-butoy sa panit! Ayaw paglundot! Tingnan masamag ka! Buhi lagi ko. Ayaw ko po. Ayaw na! Nabuhayan ko siya! Ayaw! Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million ng mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. Miyambak siya! Miyambak siya! Huwag ko na siya makita! Nawa siya! Nasalip na sa mga kahoy! Sani, huwag ko malaw sa ubos sa pangpang. Nasagit ko. Nasagit ka sa kahoy. Di ka nagibang bato sa ubos sa pangpang. Di na mabuhi ka itong babayala. Magdali ko! Naguyok-uyok ang sanga sa kahoy nga nagkasakit na ako. Mulag-muag siya kabali. Saan ba na ako hini? Nihanap ako sa tugat-tugat sa pangpang. May likoto na ang sanga sa kahoy. Hapit na mabali. Wala ba ko ilahi kagunitan? Pero, nga nang magunit mag-o. Naghikog ko. Kung mabalik ning sa nga malahos ko sa ubos, ug mamatay na ko, ug munay akong tuyo. Naghihikog ko po sa dili ko anging madlok. Di ko ito nasaan. Kabali ko na ginang sa nga. Nila ko sa bus. Ang babae. Ay, siya napita batagak. Wa man siya din eh. Dili siya tungkol na mambak. O galing siya butog pa. Pero, nga man siya. Ay man siya. Doon na may singgit. Uy! Ang babae. Nasangit si Kahoy. Kuto-kuto na saan. Hapit na kin mabali. Tabang! Ang gulit lang! Paggulit! Isa ko siya benta mo! Gulit sa sanga! Rinan! Mabali naman si Hapit! Pabali! Basta ayaw pagbuwag sa sanga! Magkasagang na ni mo! Kung matupag ka sa kung bato! Magdali! Kapay na ko! Hapit ako makabuhi sa sanga! Panigamot! Panigamot ba yung panggulit? Doon ako! Doon na! Matagak na ko, Hapit! Yan ako! Gulit si kumot! Dali! Kamot ako, kamot! Maglisod ko! Di ko makaabot sa imong kamot! Itunol pa, leche! Paningkamot! Sige na! Kamot ako, kamot!
Luwas ka na. Hikog-hikog ka. Mahadlo pa di ka mamatay. Ano yung matang gibuhat? Nganong gusto ka maghikog? Magbuot ka! Ngano giluwas pa ko nimo? Libaw kag gusto ko maghikog. Ngano giluwas pa ko nimo? Nangayo kag tabang? Nagabang-kabang ang tingog nimo? Sa pagpangayog tabang? Ah! Bisa na nga pa kong tabang! Wa ko ko nimo tabangi kay maghikog ko! Gusto na kong mamatay! Makalibog ka. Huwag ka lang utamugunin sa sanga. Miyambak na utak ka ngayon. Oh. Pero gustong gibuhat mo. Dili ka ang maghikog. Dako lang sa... Pero, nga gusto man ka maghikog? Kay naglagot ko ninyong tanan. Dili mo mo tuo nga ako si Fanny. Gilubong na hinuong ko ninyo. Oh. Ako si Fanny Rinan. Ako ang inyong agaon. Nausab lang akong naong kay gisilutan ko sa ungo nga ermitanya. Ako si Fanny. Ako ang imong agaon nga imong gihigugma Rinan. Hasta ka matod mo. Nahigugma ka na ako. Pero kago ka. Hasta ka dili ka mo tuo nga ako si Fanny. Oh. Nganong misigam lang mata nimo? Ako si Fanny Rinan. Ako ang imong agaon nga imong gihigugma. Naunsa ka? Ha? Mibalik na. Unsa di balik? Ang unsa di balik? Ang imong tingog. Kaganina, nagsigibok ka imong baba. Pero, way tingog kami gawas. Unsa? Gibidawangan pa ko nimo? Tinuod ba gina nga buang ka? Ha? Way tingog nga migawas sa kumbaba? Ang tiguang. Mugna na sa di sa tiguang. Bisag kung sa akong buhaton, iyang pugan. Huy! Naunsa ka? Sunod ha! Oh. Sunod! Ay kong pugi! Pasagdi kong mamatay! Wa mo'y labot kung maunsa ko! Kay wa ko'y bili para ninyo! Asa ka? Magsultiw na ta! O sa may tinuod mo ngan? Panyang! Ako si Panyang! Panyang? Oh! Ako si Panyang. Dili na ako si Fanny. Ako nalang dawaton nga ako si Panyang. Hayop ang yung tiguwanga ka. Nahibaw ko. Bug nagyapon mo ang tanan. Pagsulti na ko dirinan nga ako si Fanny. Himong giwagtag ang akong tigog. Kanunay gid ko ni mong lisod-lisoron. Maunang gusto na kong mamatay na lang. Unya, nganong migunit pa man ka sa sanga. Ha? Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa said marketing.